Pagampo alang sa kapikas sa kinabuhi. Amahan nga langit nun, tuburan sa tanang gugma o grasya. Daghang salamat sa gugma nga akong gibati, gikan sa akong kapikas, sa iyang pagmahal o pag-alima, nga sa kanunay, anaa siya alang kanako. Akong giampo ang matag magtiayon ug matag pamilya nga unta mapuno ang tanan sa gugma, kalinaw ug proteksyon. Akong giampo kanimong akong kapikas ug ang among panag-uban nga unta magpabilin kaming mahigugmaon ug lig-on alang sa matag usa. Buligi sa grasya ang akong kapikas nga sa iya mga tinguha kung kini kasubay sa imong pagbuot magmalampuson kini panalipdi siya Ginoo sa tanan niyang ginbuhaton sa matag adlaw sa matag tagna. Atagi siya ug igong kaligdong, igong kadasig sa panginabuhi, kalig-on gikan sa tubangan sa mga hagit, buti ang kalampusan sa mga maayong tinguha sa matag usa, sa mga daotan, sa mga panulay, sa mga daotang temptasyon sa kinabuhi ug sa pagpakasala. Sa kasamtangan, iyang among panimalay nga unta magpabilin kining puno sa gugma, kalinaw ug grasya. Pasiga Ginoo nga magpuyo nga puno sa pagsalig nga na kanimo. Ilakip na usab ako nga unta dili mapakya sa imong pagsalig sa tanan ng panahon. Ilayo usab kami sa disgrasya o kadaot. Sa kanunay, magpabiling lig-on ang among kalawasan, luyo sa hagit sa sakit sa pandemya, ug lain pa. Atagi kami Ginoo og kalingkawasan gikan sa kalisod, ug tabangi kami kung naa kami anang tungura. Daghang salamat Amahan sa tanan-tanang grasya ug gasa nga imong gihatag kanamo. Ining tanan, akong gitugyan kanimo, dalaygon ka hangtod sa kahanturan. Amen.
Pag-ampo alang sa mga anak. Langit ng amahan, tuburan sa tanang grasya. Mahimayaon ug gamhanan. Mapasalamaton ako Ginoo, nga gitugutan mong mamahimo akong ginikanan sa akong mga anak. Pinaagi sa akong lawas o kaha pinaagi sa akong kasing-kasing. Imo silang gihatag kanako. Og hingpit na akong gipasalamatan ng mga grasya sa gugma pinaagi nila. Akong giampo nga sila mapanalipdan kanunay. Gikan sa tanang kadaot, gikan sa tanang hulga ug hagit, gikan sa tanang sakit ug mga linlang nga mohagit o moagni kanila sa matagtak na. Akong gipangamuyo nga ilayo mo sila sa daotang impluwensya ug buhat. Wow, sab gihangyo kanimo. Nga dasigon mo sila sa pagpanginabuhi subay sa imong pagbuot. Bendisyon ni sila amahan. Nga magpabiling malinawo ng ilang panghuna-huna o kasing-kasing ug ang uban nga ana-ana sa kaminyoon hatagi og kahayag ug gugma ug kalinaw ang ilang mga gambalay ug matag pamilya. Nga unta motuhop ang ilang pagtuog pagsalig nga kanimo. Sa kanunay mahiduol silang tanan sa imong presensya. Hinunoa nga unta malakip sila sa grasya nga imong isabwag sa tanan nimong binuhat. Sa panahon sa akong pagpanginabuhi o kaha sa panahong adunay balatian, nga dili nako sila maatiman o maalimahan, akong gisangat kanimo nga sila kanunay mong pagabantayan. Itultol kanila Ginoo ang tamang dalan. Akong gihangyo ang pagkunsad sa imong Espiritu Santo ngadto kanila aron sa kanunay matag usa mabuhi nga musunod o magbuhat sa mga tahas subay sa imong pagbuot. Ginoo, dili namo kini mabuhat ang tanan ko ikaw layo ka namo. Among kipasudunggan ang imong gahom, ang imong himaya, ug ang imong ngalan sa tanang panahon. Ikaw ang among kadaugan, ug nang hinaot kami nga kining kadaugan magpabilin tungod sa among pagtuog, tungod sa imong gugma nga nikanamo. Luwas sa kami, luwas sa ang akong mga anak, ug ang tanang mahal ko sa kinabuhi. Gikan sa kadaot, gikan sa mga panulay. Amen.